Hoy. Unsa man nang kuan niya nadungog-dungog na ko nga. Sa nagbinuang-binuang na po kag sugod. Wala magod. Tama naman dala-dala na po kag unsa na man imong bisyo-bisyo pagkan ini nahuman atong balay. Pasagad. Na ka pasagad-pasagad Ikaw, ka. di man kay ko magbuot nimo, nakay kakita diha. Kabalo mo Kita ya. nakay kakita. Daya tanaw na balay niya nahuman na magsige ra kag. Ya Mo ya. na kay tagaan kag kuan, magsigag pamalit og pang sarili lang nimo. Pag sarili nimo nakita ka na. Problema na ini mo di ay. Nya. Dili tinuod. Unsa ni ron nakita unsa mura ka kuan diha. Ikaw man ang nay problema sa tuwa, dili man ako. Ano ko man ya ikaw nagkuan ni tanaw ko nitong balay wala pa na human. Ay kung kuan na ha. Permintihan na lang ko nimo ba? Sabi mo na dili pa na ako makita no. Tanang mga kuan, imo na lang bantayan. Ay kanang matayan. Hala ka. Ako nabantay po ko sa mong niyok, ay kung kuan na. Isos nimo. Kita di ka itong niyaging adlaw dito. Asa dito ah? Subansalan. Nagunsa man ko dito. Mauna. Si mo Ya na. karon. Ako'y imong daot-daoton sa mga Dautol. agoy, may magwati ka nakitaan. Goy, utro po kay. Isa kong katsati mo ha. Bugay kay ka matulog og gabi iba, napakay ka video call. Ay kung kuan ka na. Kay dili tinuod ha. Kay dili tinuod. Ngano magayag mga gana mga boss sa mga lalaki uban? Ha? Tungod kay gwapo. Ya karon. Ako na pod. Ha? Ako na po, ako Oh, na po. sige sulti daw, sige sulti daw. Unsa may nakita nimo sa kuabe? Sa nakita ko ni. Unsa man ito nakita ta kami tong niyaging adlaw nga. Oh, sige pa dagana na, dagana. Napakay patawag-tawag sa imong cellphone. Oh, unsa pa? Mukalit ko abot imo na yung tunay off imong cellphone. Gano man Oh, na ka sige. text. Tanan ni kuan sige. Tanaw ni tong balay way Oh. kaumanan na imong Way ka humanan tungod kay sige kag binuang, di na ako humanon. Oh, unsa binuang? Ako nang binuang ikaw wala ni mo balanse mo ah. Oy, ako pa'y ko ano nga nang ginabuhi ko. Buya sa man imong pangira mo na inig. Wa na imo nang gilala. Iya karon. Ha? Unsa ginalala na ko ng kwarta ginapalit ako ng bugas, ginapalit ako ng sudan, ginabayan ako ng Kabalo ka sa tinuod. Tanang hago nako. Nangago. Pareha ka nagago. Tanang kwarta nako, ihatan nako sa imo. Di gyud ka kabalo mo appreciate sa kuwa ba? Ay, appreciate. Unsa ni lagi pangbayaran ako? Ikaw na mag-budget anang teras pamilya, ug unsay pang pamaliton? Pamilya wa man kay tay anak. Pamilya unsa ni ta dili ni? Nyam, dili wala tay anak. Tanawa tong balay. Magsige tag. Ay, gay ka mag balik-balik na po ka na imong kabuang. Ikaw, pagdali diri Ano ba? to tulo ako? Dali diri kay wa ko nalipay sa imong gibuhat. Wa ka mauwaw nag-atubang ta dito sa simbahan, ha? Ano lang plan mo ha? Ha? Nagpakasal-kasal. Tulo ha? Tara. Ano diyan mo nimo kapakasal-kasal ka sa ako tapos mo na imong buhaton? Ha? Imong isalikway nang ginasabutan nato atong gipangako at pangako atong gipromise. Puro man ka negative gunang-hunagon. Asa man imong gibangwan dra nga? Nagtukag wa ko kay sa lalaki mo Asa man kauban. imong gidudadra to na to para sigurado na to ba? Ato gyud nato kay kabalo kung Tara, asa kani, tara, sige. asa na nagpuyo. Tara. Ipamukha na ko na si Maro bantay kag matud-an ko na ron nga. Medyo ko mahandlok jud. Ay, dali. Dali. Ay boy, sakit kayo. Mura man ka. Dali kay kapag dali ba? Ay, ako mo ba ka ba na mo bakla dai dalan dra. Lakaw ko nito gon. Para mapanood matutan na dali ba? Ay, sige pagulit. Lakaw nito ba? Pamalita kay ka. Na. May rakag mo kuy kag laing laki butan kay kag pero ako. Ato na dito. Sige. Tara, to. Ikaw Chris ba sukad ha nga gajuti-juti ka sa radyo. Ay, lang yung tudlo ay lagi. Kana diha ko mo tudlo nga naman ka diha. Sukad gajuti-juti ka sa radyo. Dabayan pa ni mo radyo tara. Alas 18. Sakit ka mo gamot. Ginabira-bira nimo. Dali bi. Ay, lagi sigpag. Na. Kung sa mga gusto mo. Dali diri ba? Ay si ginahi ba? Ngano ko nagduritan magkukunin mo gon? Sunod gani. Tara gani, kabala magkukumula ka. Kung ako'y tiil ba? Pre! O na. Ay ayo ka bayan ka. Bag. Usa man. Ha? Di ba mo ning lakihan eh? Wa ko nasipyat mao gyud ning lakihan ni imong kauban dito sa kuan ha. Dili ako baka ko. Nakay-proof, anak, nga mo na. Asa ba ka nakakita? Video Mao kay. nang lakihan eh. Di ba mo ning lakihan oh? Nakaibigan Ha? ka nga mo na. Ayog din ay. Mo ne. Oh, di ba mao man po nang bayana? Ikatoy mo Pak- kauban nimo. Ay ko balya. Mo ka ning lakihan ba? Katuloy nakita na mo nga nagdugan mo Oy, palit pagsyo, manager ko sa kumpanya na mo. Lahi ra kay tong mas gwapa tong naong kay sa anak. Pagsyo. Na, nya. Na naman yun yung lakihan niyo. Unya, naman po nang bayana, mo man na nakita na Dili, lagi na ba? Oh. Ayan na pag dinayoy, kapila na to mo nakitaan. Wow, laki lang lakihan ba? Unya, kisa mo po nang bayana, mao man na. Wa ko kay anak. Wa ka I don't know. Tama ba? Kana imong kakuan nasakpan. Di ba, mama mo nang bayhana yung gikuan-kuan? Nakitaan ka mo, nagsakay-sakay mo. Kana imong istorya kabalo kadi ko bakakon. Ang kunong ko na, di ba kini? Kana imong asawa pre, pasaylo ako pre. Sa labing klaro nagkuyog mi anak. Dili na ko na kuan, dili na ko na idinay nga nagkuyog mi ang asawa. Gina-share na ako na siya nga kulang daw ka. Kulang kag pag-atiman niya.
kulang kag pag-remit sa imuhang sweldo, ginaabusaran nimo yang pagkamaayo. So mao nang ni anhina siya diri sa kuha. Oh, ang punong ko na kabalo kag anong gikambyo ti ka? Tungod kay kulang pug ka. Tanan nimong gipangandoy, tanan nimong kuhan sa akuha nimo kuhaon, tapos kung ako manginahanglan nimo wala ko kay pakialam. Ina na ni mo buhaton di ay. Mangabit na ka. Wala ko nangabit, nangita lang ko sa babae. Unsay kuha na. Unsay di na pagpangabit? Dili ba? Nangita lang ko. Pangabit lagi na. Dili lang. Na. Pre, kanay mong asawa. Dugay namin na sige kuyo pre, pasaylo ako pre, labing klaro lang yun. Pero kabalo ko, itugot na ko na yung asawa sa mga pre. Sakit ba kayo naon pre nga? Ikaw mga nag-una-una gani sa tong duha? Ikaw dili ba? Ako na yun natin yun. Yung kayo nga, di ba? Binuang sa kuha. Kamu una nagsugod-sugod mo, nakit-anda ta mo. Ay kung pasangin nila ng trabaho ni mo. Life is so much brighter. Pretty man ini when we talk to someone truly matters. Ay kung hilak-hilaki, kawa kaya ngay. Unsa pre? Gusto nimong itugot na imong asawa sa kuha? Di ko mo dawat kay wala ko nagbuhat anang butanga. Ha? Wala ko kabit. Way Sa kami, tinuod lang. sana ka ba? Karon ba mukha na mo dinay Unsay nasakpan ha? Unsay masakpan? Wala kay masakpan kay wala ko'y kabit. Wala ko nagbinuang. Ha? Sa tinuod lang pre kanay imong asawa wala ko kailangan. Unsay di mo dawat? Kung ba na nigawat na nga silang duha ni tugot, ikaw di ka mo tugot sa kuha, ay kung ano na nga ba? Yawa! Tinuod yun di ay. Dili pa ka mo angkon? Dili ko kadawat. Tinuod, pero tungod na po na sa imuha. Nagkulang ka sa kuha. Wala lang ko nagkulang nito. Imura ng expectation, pero nagkulang ka sa kuha. Hilak-hilak dra. Ay, ano na ha? Mura ka. Ano na? Sige, sige, hilak-hilak dra. Kaya ngay. Pre, tama na pre. Unaw na, nga naara jud gud permente. Kay kaniya to ang inani nga nahimo na tong sala. Pwede pa man nato ni baguhon ba? Pwede man nato ni tarong ang tanan? Di na matarong ang tanan. Mag-isip pa ngayon ay ditag pasaylo nga. Kitang tanan namang kita isa lang anong nahimo nato ni. Natay pagkulang sa atong mga bana, kitang mga asawa pod. Pwede pa man nato ni ayuhon ba? Tarungon nato istorya kung say kulang sa tuwa. O kung say kanang unsay dili nato masabtan nga magtiayo ta. Pwede man nato na istoryahan og tarong ba? Para mausaw ug mabalik ang atong pagpuyo nga malinawon ha. Pahin sa atong kanang wala na tayong mga problema. Pwede man tayo nato na istoryahon. Mare. Dali ra kay sultihan mads, pero Dali kay na sa istorya pero kung naadyo kay kung unaon jud nimo nga on saan mo na Wala mga guba. Istorya natin ni Darong. On Unsay saan mo ano pa ni? istorya na. Mare. Pasaylo ako nga naibog ko nimo ato nga tay. Mare. Tuman ka rin. Salagi ko ato sa mga panahon. Nadalagi ko sa tentasyon. Okay ra to pre, sabtan ta ka. I'm sorry for getting emotional. Okay, sabtan ta ka pre. Hindi ko mararamdaman kung ano yung pakiramdam ko. Sorry Marie, karon baguhon na nako ni. Okay ra kayo pre, dawat na ko ang tanan, dawat na. Sorry kaayo nga biyaan ni kagikan karon. Tungod kay gusto na kong magpuyo nga malinaw. I'm sorry, Okay ra kayo. I choose Grace. Mahal na mahal ko si Grace Marie. Love ko na ako si Grace Marie. Wala na ilahin pa kay Sierra yun akong ipakaslan. Di ba Grace? Ay kung ano na kay gugaw na ka. Ay dul-dul la. Grace, dawata ko Grace. Dili lang jud ko madawat nimo bahala ka diha. Muhilak ko. Dili bahala ko dili ka diha. Last na ni. Dawaton ko rin mo dili. Dili. Please. Dili na. Last decision, dili na ko madawat sa imo. Pag inusara ditong magpuyo. Tara Marie, kita na lang magkuyog kay dili man ang mukha ng kuana. Pagkuyog mo doon kami ni Marie magkuyog.